Okay mga kabaro, pasulod na ta sa mong baryo. Sa akong yutang na tauhan. Alright. Ito ba yun? Di focus dalad. At tricycle kaya pasulod diri. Oo, tricycle. Tricycle o kakalaban. Mga kabaro, mao ni akong yutang na tauhan. So wala pa kani sa mua, mao ni. Oh, makita nimo dagang lupi, saging. Ah, Dati dili pa ning simentado. dili pa ni dati mi, kuan pa ni dati kini. Rough road. Rough road ba ni? Nya nagdagan ang panahon pagka presidente ni Tatay Digong. Saka nang Oo. wait. Iyo, no? Pakita sa pa. Sa pa. Iyo, no? Wala dito diri ah. Wala mong sapa sa namin nga ligo-liguan. Okay, sa wala kani no, mao na mo ang sapa, limpyo kayo, tinlaw kayong tubig. Dapat yung ikwari. Ayaw bantay, abal-abal na bantayan. Yun yung bakta sa tayo palapong apa ano ya? Yeah. Oh, Yung kayo. payo eh. Tayo na sa una ni. Pero yung dagan ang panahon nagkaduol. Anay mo. Kasi ma'am. Ayaw putla may na. Ato sa balay. Okay. Ano mong elementary may oh? Ah, Ala, taas sa laging pader. Ah, right. Alma mater. nanay ano, nanay. Mga Tira ka na. mga pinalangga na kong taga baryo, shout out sa inyo. Sure rock. Ano yung barangay mi? Wow. Nagwapo na sa Yung barangay. vlog manimdog ba? Vlog na ako na. Parang ang balay mi. Among simple nga balay. Nanay magpupras. Welcome sa buha. Pila ka ba sa mama? Oh. Hoy. Ay, Diyos ko. Ay! Kamay. Ay, tatay. Hoy. Buwa nga eh. Dito kaulian eh.
May. Pwede dili ya. Matay. Agay, halubong gid siya. Hoy, please. Please. Brad, halubong ko, Brad. Pinagwapo na nga, Brad. Oh. Ate balik di. Ma! Kumusta? Same to you. Na, ako ko labot niya. Kiss ko, Ma. Tawagan mo kani eh. Lagi. Nga ako na sakit ko. Kumusta? Undungan ba? Col, basta Col? Plato eh. Ay na, lubong? Lubong lagi dia makaagid ya. Ta, ato tayo balingki. Sis! Ada pa? Oh, Tara. ta. Col, kumusta? Lagi na kalubong. Ma, si Mine. Sige, Brad. Hey, dapli Lisa. Dapli Lisa. Ay, okay. Oops. Dili na kay bike bro. Sige na. Sige lang. Dili lang kagi na. Sabit. Si Mimi, pag umangko ni Kuan, ni Main. Mama na ko, Mi. Di, pag umangko ni Main. Ay, gagaw dahi. Oras lagi mo tero. Kuan, alas. Gaan mahuri? Alauna. Ikaw? Disgasya. Dili, sisi. Kasi tatagkuan. Ta. Sarang, yan na. Panis ka na lang sa. Sige. Ba dati? Gasin sana. Ban ko. Ay na. Ay, bilhin lang ka, Che. Ha? Bili na? Bili na. Si Kuan na kay ako ka. Naminti lang ako. Bili na ka, Main? Ah, dili na ka? Yung mga bata. Oh. Okay, pang mga bata nga ilahan. Musta ko di. Abi mo tagong gyapon ka? Ya, wala. Di ka ba man. Asa tuyo? Dali. Ah, dai gyapon no. Asa? Kita bangan ato na tipe. Madto mo sa dilin. Karon? Oo. Ay tawagan mo dai. Oh, gitawagan ako. Siap to siap. Ha? Siap to si. Imo tawagan sa dili. Oh, ako gitawagan kay parang Dito. daghan ta diri ah. Dali, dagan ta mo bugwa. Daghan ta mabog. Wala na kay mga brad. Ako ni undang nako. Nagpaabot gani bro. Nagpaabot dai. Ay mi, good sa mi. Ay kami na mi. Napa na dia abot teh. Salamat mo ko si Wasi, di ba ka mo tubag? Wala ko sa maglapod. Nang sa mga naligid ka na? Sisigat, bago pa kini kalako-lako ba oh? Ang lag-lag. Sama din sa sisiyan. Sige, hey. Oops.
Ano, balay mi. Tawagan ni mo si anak mo. Wala ginamo ina asikaso ni. Tawagan. Oh, ay ito sila. Balay. Ah, grabe. Sus! Yoko. Tangka. Asin ako nila baloy. Dek. Dalawan pa, Dek. Yeah. Uy, mi. Wait lang, pwede ko. Mangi ka? Magi. Nadali mi. High-tech biya na mo CR diha mi. Pero uy. Dili pa nimo siya, di pa ka manghihi mo gawas na kuan. Gawa sa tubig. Gawas ng tubig.